kuya! Undangon sana to ni. At tuon sana to. Ta. Another day, another dakop na sa tani diri ah. Maabot na sa taong nabay malabay diri be. Lah, yate si Kirnil man yun. Kada adlaw gini dakop ba? Kada adlaw po ng kwarta ni ba? Kwartahan na yung guys siguro ni siya ba? Pangayuan ko ni kwarta be. Medyo nangagi diri ah. Oyas. Hoy, Kirnil! Yate, Kirnil! Mura kwartahan na juga ka ba? Kaya taga adlaw mo ka nag-duty nire. Aw, tama-tama rapod ko magabuhay lang og pamilya. Kirnil, masina na kay cash drabi pa. Extra sa ta. Ang kwarta sok, kailangan dapat nimo nahaguan. Wala na easy money karon. Inyo, unsao man ako ni karon Kirnil para makairam kong kwarta. Aw, ang plano nako, ikaw sa duty dire. Oh, kuha na akong beso. Ikaw duty dire ha. Bantayin ni dire ha, dalan tanan na mo tabok, unay mo agi. Dak pa. Oh. Suta na. So ako na ba yung makakwarta ni Kirnil? Bagay man kay mo na. Og na kay mga problema, tawagi lang ko ha kay asis ako dito ra ko Sige sa kanto. Kirnil, ako sa Adria. Oh, ang tanan mo agi ha. Bakta. Oh. Uy, kani, mahimo na jud kong Kirnil ani oh. Uy, ni anak ba to si Kirnil ba nga pati magbaktas. Dakpon daw. Ops. Unsa man na siya? Traffic aid? Ha? Pasti traffic aid nga. Ako ini puli ka Kirnil. Na! Katong hilig mangutong? Insakto. Mao ganing kwartahan kay to kay kutungiro kayo. Ay. Lain ba yato? Imong lisensya. Ha? Lisensya? Nagbaktas raman ko! Alangan, mao man ay order ni Kirnil. Ay, traffic aid. Basig pwede ni masabutan. Dili, kay kailangan ako kwarta. Sige na, good uy. Maura ba yan akong kwarta? Ah, sige, kana na lang. Mudawat ko ana. Di na jud pwede. Duha na sila kabuk dari ang mangutungay. Sige, mabalik ko. Dihara ka ha. Eh, kwarta na. Lumiya jud mahimong Kirnil oy. Kuya! Unsa nang putsis? Kuya, katong gihatag ni mga kwarta sa kuwaba. Gikuha atong traffic aid. Traffic aid. Ah, si Kernel? Uya, murag mauto siya. Undangon sana to ni. At tuon sana to. Ta. Go mga kuya! Ala na po mo agi. Magkakwarta na sa kuani. Pero tay sa dagko makiglawas murag problema di ba? Tawagan ako si Kirnil be. Hello Kirnil, naay problema. Oh, iso. Unsay problema na to? Tanawa Kirnil. Sus! Kamagagmay glawas ana. Sige, ikaw na bahala na Kirnil ha. Paabot ako diri. Ako na bahala lang nila. Stay put lang dia. Yapak yun ako ni Rondrea, tol. Ako yung gunit ato, tol. Hello, patay anak ni Kirnil siya na bahala. Ayaw ko. Tungero ka! Yati ka kirila ka. Abi ko mga kwarta ko. Nakulataan pa maninoon ko. Unta, okay na to siya.